Salamat sa Ginoo. It's Sunday once again. It's great to be in the house of the Lord. Amen? Nalipay ba ka nga naa ka karon? Salamat sa Ginoo that we are not just here being religious, but we are here because we love the Lord. Amen? Manindog ta? Salamat sa Ginoo. Balik sa taglingkod. Sige, balik sa taglingkod. Nakalimot ko na ate ko'y gustong buhaton. Third service, mong good. Usually, full pack ta during third service. So, I can see mga vacant seats. Napay may mga good. So, let's hatagan nato sila og lugar. Kung nakinakitaan nga bakante nga lingkuranan sa mga atubangan, please move forward para ang mga na moabutay pa, salamat kaayo, ang moabutay pa na makakita pag bakante nga lingkuranan sa kilid-kilid or sa likod. Aron di sila maulaw nga na bakante lingkuranan sa tunga, lisod kaayo lingkuran. Yan ako may bakante nga chairs din ha. Palihog ta. Salamat sa Ginoo. And by the way, this is not the only service that we have every Sunday. We have first service 6 a.m., second service, 9 a.m. Para dili po na magdasog diri pag third service, ha? Datay other nga mga schedules, no? Especially sa mga young people. I know nga, kanang kasagaran daw kuno sa mga batan-on dugay mang mata. But salamat sa Ginoo nga bag-uhon ta sa Ginoo, hatagan natong una nga higayon, una nga oras ang Ginoo sa to ang kinabuhi. Maski every Sunday lang. No, matatag sa'yo ito mga kasimba taog 6 a.m. nga service or 9 a.m. nga service. Okay ba? Salamat sa Ginoo. No? Okay, karon nanindog na gid ta. Alright, let's get ready for the Word of God. Welcome sa third service, everyone. If you have your Bibles with you, abrihi din ha sa Book of Psalms, chapter 62. Salmo. Psalms or Salmo 62 verse 5 to 8. Okay, unsa man nga version ka na adin ha, Bisaya, English, unsa nga version sa English, basahon nato. Nindot if naakay ka ng book nga Bible gyud nga nindot abrihan, nindot mo na siya. I tell you, invest on a Bible. If wala, if digital lang sa inyong Bible, pwede ra gihapon. Pero make sure nga dili ka madisturbo ni Shopee or ni Lazada, or ni Messenger, nga mukalit lang pop out din ha sa inyong screen. Nga makahimo gyapon ta to concentrate on the Word of God. Nana si Salmo? Psalm 62 verse 5 hangtod sa 8. Okay, basahon nato. Nag-ingon, yes, my soul finds rest in God. My hope comes from Him. Truly, He is my rock and my salvation. He is my fortress. I will not be shaken. My salvation and my honor depend on God. He is my mighty rock, my refuge. Trust in Him at all times, you people. Pour out your hearts to Him, for God is our refuge. Let us pray. Ginoo, salamat Lord, karong gabi una that we can hear from your word, we can receive, Lord God, what you have in store for us. Karong gabi una, Ginoo. Our hearts are set on you. We are ready, Lord, to be changed. Our hearts are ready, Lord God. Our minds are ready to be transformed, Ginoo. Unsa man, Lord, ang mga karaan nga panghuna-huna, karaan nga mga tinuuhan, mahimo Ginoo nga mausab sa imong pulong. Holy Spirit, we allow you to move in this place, Lord. My words are, Lord, meaningless, but your words, Ginoo, is powerful, and Lord, musulod Ginoo sa pinakailalom nga dapit sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka ning gabi una sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Balik mo paglingkod, daghang salamat. Okay. Pahalo na ta. Karong gabi una maghisgot ko, mahitungod o putting our hope in the Lord. If you are taking notes,
maayo ko na atay mga notebooks o mga ballpens nga maka-take notes ta. Ang title sa message karon is Hope in the Lord. Paglaom. Paglaom din ha sa Dios. Dili paglaom uno, dili paglaom dos, dili paglaom sa Dios. Hope in the Lord. Nindot kaayo hisgutan ang paglaom. Kay daghan kaayo mga tao sa kalibutan karon nga wala na sila paglaom sa ilang kinabuhi. I don't know with you nga naglingkod din ha karon kung you are still hopeful pa para sa imong kinabuhi. Kung hopeful pa ba gihapon ka sa imong pamilya. Kung hopeful pa ba gihapon ka sa imong trabaho, sa imong negosyo, or gamay na lang gid kaayo ang paglaom nimo nga nabatunan. No, or kanang naana ka sa kanang katapusan bitaw sa PC, no, sa rope, nagbitay na lang ka. Only the Lord knows unsa imong sitwasyon karong gabi una. And this message is for you. I don't know unsa imong sitwasyon nga naa ka, but be ready to receive the message of God tonight. As we all know, that we are already living in such difficult nga time. Lisod na kaayo karong panahon na. Plus, naabot pa yun ang virus, no? Ang COVID-19. Nga, nahimong pandemic. Sa manabot pasabot sa pandemic, it means tibok kalibutan. Dili lang kay local lang siya nga nasa Pilipinas o naalang sa China, ning spread na siya sa tibok kalibutan. And so dili lang di ay ang Pilipinas ay nag-antos. Dili lang di ay ang Pilipinas ang nag-agi og malisod nga panahon, kundi tibuok kalibutan, even mga nasod nga mga dato. So, lisod ang kinabuhi. Life seems so hard to bear, especially for the parents. Parents, raise your hands, mga ginikanan. Okay pa ta din ha? Okay pa, salamat sa Ginoo. Kung mga ginikanan nga na ay mga gagmay mga anak, lisod na siguro matagabi, matag-adlaw, maghuna-huna siguro mo unsa kay kaugmaon sa kong anak. Ang kalisod nga naabot sa kalibutan, ang kalisod nga naabot sa tao. Una, dunay lockdown. Dunay lockdown nga nahitabo. Last year, hinumdum mo? Ha? Hinumdum ta last year, sugod March, nag-lockdown. No, kuyawan kaayo ta, we have never experienced such a thing. Nga ma-lockdown ang ato ang dapit, meaning narat sa balay, we are not allowed to go out. We are very limited sa ato ang mga lihugan. Katulang dunay ID ang makagawas, ang makaadto ka ng merkado, supermarket, you can buy things, you can do business, ang makatrabaho, especially mga underage, 18 years old down, and seniors na to, stay put sa balay. Lockdown. Another nga kalisod, loss of jobs and businesses. Of course, this is the result sa lockdown. Nawalaan og mga trabaho, mga negosyo. I'm sure, uban na to dinhi apektado. Uban na to dinhi kanang pag panahon atong lockdown last year pagsugod is kanang siguro niabot sa panahon nga kana bitang wa ta kabulog sa tubuhaton. Wala ta kabulong murag kanang bitaw na paralyze bitaw ta. Magunsa na lang man ginadili ang kaniyang klase sa trabaho. Ang ato ang local government na ay mga executive orders nga usay stricto kaayo nga dili bawal ni nga i-open karon nga business. Dayon sa sunod na pod pwede na pod. Tapos sa sunod dili na pod. Pwede ba ko na ana nga pwede ka mukhaon sa sunod dili na pod? Loss of jobs and businesses. Though the government tried to compensate the loss, paghatag ng mga ayuda, kinsay wala na kadawat sa ayuda diri. Ang wala na kadawat. Kadawat mo tanan? Pastora wa kadawat. Kadawat mo tanan? Wow, kadawat sila tanan. Katong mga wala na kadawat og ayuda,
ang hinungdan daw nga wala na kadawat og ayuda kay aircon daw na di aircon daw inyong balay. Ang uban po ang rason is that kanang sa ayuda dahil sardinas man magsakit daw kuno ang tiyan kung kaog sardinas. Of course joke lang na siya, no. But you know what, dili gyud makakompensate ang ato ang government in giving help to us. Sa mga malisod nga panahon. Loss of loved ones due to sickness. Kinsabay doon ay mga minahal sa kinabuhi diri nga namatay because of the virus. Kinsabay doon ay mga loved ones. Dili siguro virus, but siguro ka ng other nga sakit or aksidente. Usa na sa malisod nga experience nga pag-aagian. Loss of focus. What ang focus? Pag nagkalisod, nag-lockdown, nagka-COVID, nag-pandemic, what ang ka sa imuhang focus? You cannot function well. The routine nga that you are used to, especially sa mga empleyado, taas kamot. Private or public ng mga empleyado. Di ba natin routine? Matataan ng orasa, for example, 5:30 in the morning or 6 a.m. Matata, maghikay, maligo, mag-prepare sa pamahaw, mag-ilis, matag opisina. But since nahitabo ang pandemic, nausap na. Nawala ang focus. Nawala ang focus, ang routine na usab. Dili na. It's not anymore applicable to the present condition. Kaya nga naman, work from home. Of course, kung work from home ka, kinahanglan pa bagod ka umatag sa'yo para maligo. Dili na wala na ligo-ligo. Kaya naman sa balay, pambalay ra sa uton, trabaho na ra sa balay. Mukaon sa usang orasa, nawala na ang focus. Loss of purpose. Usa sa mga kalisod. Nawad-an sa purpose. Usa ning purpose. Before the pandemic, you have your goals. Naa kay imuhang kanang panlantaw. Imuhang gusto nga padulngan. You have your goals nga human kag eskwela. Mga estudyante, human ka makatrabaho ka or business ba ka. Or if you are a cell leader, ang imuhang goal is that kanang makumpleto nimo ang imuhang 12. Makahimo ka og cell group. Mo na imong panlantaw before the pandemic, everything you had a picture in your mind what will happen to you 5-10 years during that time. 5-10 years after. But since COVID nahitabo, nawala ang imuhang purpose. Nawala na ang imuhang goal. Unsaon na lang pag human akong eskwela. Ang eskwela karon by module. Bisud kay wala yung motivation ang mga estudyante kay naara sa balay. Nawad-an ang purpose. Another, lack of inspiration. Nawad-an og kanabitang sa inspiration. It's when you wake up in the morning, ganado sa buhay ba? Naka-enervon, full of energy. Inspired na inspired. Inspired sa kinabuhi. Ganahan kaayo mo trabaho, ganahan kaayo mo eskwela. Inspired. Ganahan sa pagpamuhat diha sa Ginoo, ganahan sa pag-business, ganado sa buhay. Pero nawad-an og inspiration. Nawad-an sa kadasig, nawad-an sa kagana. Inspired lang ka mag-TikTok. Inspired lang ka kay daghan kang likes sa Facebook. Other than that, you are not inspired in life.
Seems that all hopes are gone. What ni undang before the pandemic, imong panlantaw is kuan kay ba kanang taas kay imong panlantaw ba nakakapaglaom. Oh, unsa man ang paglaom is something that you are expecting. Na kay gi-expect na mahitabo. No? Na kay gilaoman nga mahitabo sa imong kinabuhi. No? But nawala. Nawalan o paglaom. Ang mga tao ron is dili lang ta magkasakit, okay na. Di lang ta matakdan og virus, okay na. No, kanang mabuhi lang ka kanang one day at a time. That's not bad. No, one day at a time dili na siya dautan. But ako po ta sa mo is na what ana ba og paglaom? Oh, nakuha ko ninyo? Yeah, nawala na ang beautiful picture in your mind that will happen in your life, in your family, in your career, in your pamuhang pag-eskwela. Nawala na ka sa paglaom. You are stuck in the middle. Napundo ka. Dili ka move forward. Oh, you are just hoping and praying that everything will come back to normal. But I'm sorry to tell you, according sa online devotional ni Bishop Hurley, this is just the beginning of the many terrible things that will happen. Sinugdanan lang ni. So, if the rest of the world are losing hope, people and things around us keep failing. Si kapakyas, gobyerno mapakyas. No, mga taong atong isaligan mapakyas. Ang trabaho nga ato ang gilauman sa una nawala. We thought nga utunhay na ang atong financial because nanatay business, nanatay trabaho, but nawala. What can we do unsa man atong mahimo? Let us put our hope in the unfailing God. Amen. Balikon nako. Ibutang nato ang atong paglaom dinha sa dili mapakyas nga Dios. Amen? Palakpakan nato ang Ginoo. Paglaom dinha sa Dios. On the passage nga itong ibasa ko ganina sa Salmo 62, unsay man pasabot ani sa salmista, nga iyahang mga linya nga iyang gisulti are full of hope. Puno kaayo sa paglaom. Number 1, ang pasabot, we're putting our faith din sa Ginoo. Number 1, makita diha sa verse 5, nag-ingon din let your soul rest in God. Yes, my soul find rest in God. Putting our hope din sa Ginoo, it means letting our soul rest in the Lord. Tugutan nato nga ang kalag mupahulay diha sa Ginoo. Dili pasabot nga mag-rest in peace na ta. Mamatay na ta, mundan na ta sa paginhawa. Dili pud pasabot ana. Unsa may pasabot sa imong kalag? Unsay naa sa imong kalag? Ang atong soul, ang atong kalag composers of our huna-huna. Naba kayo na huna? Our will, ang pagbulutan, the one who makes a decision, a choice, mo na siya, and our emotions. Ang atong pagbati. Doon na ba kay pagbati? Muna ang atong kalag. Ingon ang psalmista dinhi, the psalmist who wrote the book of Psalms, ang ingon din nga, my soul find rest in God. Nakakaplag o pahulay ang akong kalag diha sa Dios. Because my hope comes from Him. Ingon ang writer sa Psalms. Kung atong ibutang ang atong pagtuo din sa Ginoo, sa dihang imong ibutang imuhang paglaom, by the way, paglaom din sa Ginoo, makakaplag gayud og pahulay ang imuhang kalag. Putting your hope in the Lord is more than just saying, yes Lord, naglaom ko nimo. It's more than that. Kaya sayo na mga kaayo mo sulti nga, laumi ang Ginoo. Sayo na kaayo ko, makakita ka ato ang higala, atong kaila, kauban sa cell, atong silingan, kauban baka sa balay nga, kanang buol na kaayo siya, nawata na siya paglaom. Sayo na kapag iyon nga, ibutang imong paglaom niya sa Ginoo. But,
kabaluta nga it's more harder, really, kung naana ka in the middle of the situation. No? Sayo na kay ang pagsulti, ana. Kung naa ka din sa kalisod, naa ka din sa kagubot, naa ka din sa kanang daghan kay problema, daghan kay nawala sa imo. Katong gisgutan na to kanina nga nangawala sa ato ang kinabuhi. Muhang kalag, wala nagpahulay. Siguro makasulti ka, sa'yo na kay pagsulti, but deep inside, nimo, you are restless. Wala ka nakapahulay. You're not having a good night's sleep, magabi. Dili good night's sleep. Mararag sleep nga kuan ka na piyong la imong mata, pero ang imong huna-huna, nagsigig tuyok-tuyok, nagtudyok-tudyok ang imong huna-huna. Piyong tuod imong mata, pero imong huna-huna, wa ning pahulay. Kasulay mo, ana? Your soul is not resting. You cannot stop thinking and worrying about the future of your family. Asa man ako kwaon ang sunod na mong kanon. Ako ang mga anak, may ka-eskwela pa kaha. Ang akong business mo survive ba kaha. Makabayad ba baka ako sa renta sa mong balay? Asan may mamuyo? Daghan kay mga pangutana sa itong hunahuna, mga kabalaka, unending. No? Walay pahulay. And your emotions will follow. Mubati na din ka nga masalubon. Mubati na din ka nga nag-inusara ra ka. No? Mubati na dayon ka nga kanang wala kay kadamay until it becomes depression and anxiety. According sa survey, since the pandemic, daghan kaayong nakabaton og balatian nga anxiety. Gitreat na siya klaro nga sakit sa hunahuna. Hilabihan nga kabalaka. Ang uban maghihikog sa hilabihan nga depression. I don't know if naabatay loved ones or ang kaila nga naghikog tungod ana. Or basin ikaw nagkahuna, there was a point in your life because you are hopeless na kaayo. Naghuna-huna na siguro ka, maghikog na lang siguro ko. Salamat sa Ginoo that you are here and you are hearing this message. Amen? Imong emotions mo follow, imong will ma-paralyze. You cannot make a simple decision. You're afraid to make a decision. The spirit of fear sets in sa imong kinabuhi. No? Grabe ang pagganang daog-daog sa kaaway nimo. Wala kay pahulay. Nagniwang na ka. Dili tungod kay wa kay gikaon, naa kay gikaon, pero nagniwang ka because of sa kanang walay pahulay sa imong kalag. Ang salmista nag-ingon, my soul find rest in God. Wala po sabot nga wala siya problema. Kay kanang nagpa-express din sa iyang isulat, daghan siya o kanang naghatag siya iyang gi-highlight ang mga kadaugan sa iyang kinabuhi. Nga naman, naay daghang mga kalisod o mga possible nga kapildihan nga mahitabo sa iyang kinabuhi kung dili niya ibutang iyang paglaom diya sa Ginoo. Ing-ana papud kahata sa itong kinabuhi. Nga ma-highlight nato ang paglaom nga gikan ni Ginoong Jesus. Nga makaplagan lamang ni Ginoong Jesus. Amen? So, kung atong paglaom, atong gibutang dinha sa Ginoo, makapahulay gayud ang ato ang kalag. Yung hunahuna, ang ato ang pagbati, maski o ganang dili kaayo ing anak ka kusog ang imong negosyo karon, but salamat sa Ginoo malipayon. Salamat sa Ginoo himsog tibok pamilya.
Salamat sa Ginoo nga makatulog pag-ayo sa gabi, maghagop pa. Tungod kay ang paglaom din lamang sa Ginoo. But if the opposite ang nahitabo sa imong kinabuhi, ibutang ang imong paglaom diha sa Ginoo. Tinuod nga isalig ang imong kinabuhi. Laomi ang Dios ang makakaplag kag pahulay sa imong kalag. Amen? Number 2, what does putting our hope in the Lord means? Number 2, it's found in verse 6. Do not be shaken. So verse 6, truly He is my rock and my salvation. He is my fortress. I will not be shaken. Dili ko mauyog, dili ko maparog. Putting our hope in God means we hide ourselves in Him. Atong gitago ang atong kaugalingon sa Dios. Kung imuhang gibutang imong paglaom diha sa Ginoo, imuhang gitaguan imong kaugalingon din sa Ginoo. Unsa man bud pasabot ani? When you know that you are in a secure place, kanang secure nga lugar bitaw, you are confident that your enemies will not reach you. Amen? But when you are exposed, naka sa open space, wala kay covering, your enemies are coming at you. Ang imuhang mga kaaway, makita nimo nga padulong sila nimo. Ang imuhang mga bills, monthly nimo nga dues, ang imuhang mga deadlines, ang mga maningil sa imuhang utang. Dili ka kamukurog ana kung wa ka naglaom sa Ginoo. Siguro, seconds pa lang, makuyapan na ka. Under attack. But when you put your hope in the Lord, you will not be shaken. Amen? Doon ako i-picture diri. Sa other nga version, manggod, na ingon din nga kanang, the Lord is our, ingon sa the same version, NIV, He is my fortress. Na ako i-picture diri. This is usa sa picture sa usa ka fortress. Wala naman tay diri sa Pilipinas, wala man tay mga fortress. Most of mga fortresses makita sa Europe, and sa karaan nga kay nga mga panahon. Ang fortress is usa ka habog nga dapit nga na palibutan og lig-on nga unsa ba na siya? Di na siya kural, Pader, na napalibutan og lig-on nga pader nga ang kaaway lisod kaayo pag-attack ana. Because the enemies will be coming from below. Sayon ra kayo i-target sa mga armies nga nasa taas. Og lisod kaayo pagsulod ana nga fortress kun naka. When you are hidden in that fortress, dili gid ka maparog. You are in a very secure, safe place. You know what? The Lord is our fortress. Amen? Amen. Jesus is our fortress. Kung feeling nimo nga under attack nimo ang imuhang daghan kay mga bayronon, mga bills, unsa man nga mga problema, hide in the Lord. Tago din sa Ginoo. Ayaw tago sa imong giutangan. Tago din sa Ginoo. Because you will not be shaken. Dili ka mangurog. Dili ka makuyapan. Tungod kay you are in a secure place when you put your hope din sa Ginoo. On the Good News nga translation sa verse 6, Good News translation na ingon diha, He is my defender and I shall never be defeated. Ganahan po ko ani nga version. Yun na, He is my defender. It means the Lord is my defender. I shall never be defeated. Dili ko mapildi. Because ang Dios ang ako ang, unsam nang defender? Manlalaban. Ang Dios ang laban ang Dios nako, dapig ang Dios nako. Siya ang akong protector. Siya ang nagaprotektar nako. Whatever or how many cases has the enemy against you, our defender,
the Lord has already won it all on the cross. Amen? Oh, sa sa law bitaw kanang sa kasuhay, no, naman ay defender, manlalaban. Ang kaaway, ang yawa, daghan kay siyang pasakang kaso nimo. Daghan kay siyang ipasakang kaso nato. Oh? But you know what? Our defender, iyahan ng gidaog tanang kaso. Amen? Oh, Kristohanon, when you feel that you're overcome by sin and guilt, oh, sala ug mga ug guilt and condemnation is shouting at your heart. Ingon nga, hopeless na kay ka, dili na ka mapasaylo. Grabe na kay mga sala imuhang nahimo. Kristohanon ka, nya muna imong gibuhat. Maulaw ka. Ang yawa, you know what? Magpakaulaw gid siya nimo. Oh? But dili na mo'y gusto sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga makabaluta nga when we come to Him, kung muduol ta niya, pasayloon ta niya. No? Because He is our defender. Manlalaban. Oh? Kung unsa man nga kaso ang i-accuse sa kaaway nimo, tubangan lang ang cross. Solve ang kaso. Because si Jesus, no? Si Jesus ang iyahan ng gidaog tanan dito sa cross. Ang yawa daghan kay siya gisulti nga dili ta pasayloon, nga hopeless na ta ug maimperno na gyud. But ang ginaingon din sa 1 John, let us go to 1 John chapter 2 verse 1 and 2. Uno Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ug 2. Sa NLT nga version nag-ingon diha, my dear children, I am writing this to you so that you will not sin. But if anyone does sin, we have an advocate who pleads our case before the Father. He is Jesus Christ, the one who is truly righteous. He himself is the sacrifice that atones for our sins, and not only our sins but the sins of the world. Oh, nakuha to nimo? Oh, ingon ang Ginoo nga nagsulat ako kaninyo aron dili mo magpakasala. Apan if makasala mo, kung kisikinsa nga makasala, do na tay manlalaban, do na tay attorney. Oh, do na tay attorney. Advocate who pleads our case before the Father. Si Jesus nga nahimong siya ang sacrifice sa atong mga sala. Oh, grabe ka maayo ang Ginoo, grabe ka nindot ang Ginoo. Oh, so ibutang nato ang atong paglaom diha sa Ginoo. Siya ang nagtabo nato kanunay. Itago nato atong kaugalingon diha sa Ginoo. Siya ang atong defender. Oh, unsa may kaso nimo, imong paglaom ibutang diha sa Ginoo. Amen. Number 3. What does putting our faith, hope in God means? It means, there's a verse 8, trust Him at all times. Saligi siya sa tanang panahon. Verse 8 nag-ingon, trust in Him at all times. Sa Psalm 6, balik ta sa katong sa reference ito, ganyan sa Psalms chapter 62, verse 8. Trust in Him at all time, you people. Saligi siya sa tanang panahon. Putting our hope in God means trusting Him sa tanang panahon. Ingatanan ka ng na-stress ba? Sige, ready, go! Ang uban, dili man tanan. Ang gamay naman nag-yung tanan, dili man tanan, nagtanan. Oh? Sa tanang panahon, it means all seasons sa imong kinabuhi. Atong saligan ang Ginoo. Amen? No? Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 is a very familiar nga verse. Siguro usa ni sa imuhang life verse, Proverbs 3, 5 and 6. Ingon sa NLT nga version, trust in the Lord with all your heart. No? Saligi ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. Do not depend on your own understanding. Seek His will in all you do, and He will show you which path to take. Amen. Oh, saligi ang Dios
sa tanang panahon. Again, sayon lang kaayo isulti. Sayon ra kaayo yaw-yawon. Yan, salig mo ko sa Ginoo. Of course, saligan jud nato ang Ginoo, no? Kutob ra dayto sa baba. Pero wala de ay sa gi-aplikar sa kinabuhi. You run your daily life according to your knowledge and wisdom. Kabalo man ko ani. Kabalo na kay ko ani. Kabalo na kumatayan pag nakay problema, sayo na kayo, no? Imuhang diskarte, imuhang lihok. No, ikaw ang nag-drive sa imuhang kinabuhi. Si Jesus nasa backseat. Diya lang ka, Jesus, ha? No, ikaw ga-drive. Why don't we this time ato ang i-allow si Jesus, saligan nato si Jesus nga mo drive sa atong kinabuhi. No? Saligan nato siya sa tanan nga dapit sa atong kinabuhi. Or siguro, nga, kung kanabitang, maingon ka nga, nagsalig ka sa Ginoo, but ikaw ra gihapon ang nagbuot sa imong kaugalingon. You trust your wealth, no, to guarantee your future. Daghan mo man kay kog kwarta, daghan pa kay kog kwarta sa bangko, okay ra kaayo nga naay pandemic kay di ko mahutdan. No? Baka ingon na kag sana all. No? Or you trust your influence to change your situation. These things are unreliable foundations. Kabtangan, mga tao, imuhang influence, imuhang gahom, imuhang kadungganan. These are unreliable foundations. Matthew chapter 7 verse 27. Matthew 7 versikulo 27. NLT nga version nag-ingon sa kana lang later nga part na yun nga. When the rains and floods came and the winds beat against that house, it will collapse with a mighty crash. Unsa man nagisgot ana ni nga verse prior ana. No nagisgot ni kan duha ka tao nga nagtukod sa ilahang balay sa duha ka klase nga patukuranan. Sa usa ang lig-on nga patukuranan nga bato, dito niya dito ang foundation sa iyahang balay. Ug sa dihang dunay bagyo nga ning abot, nagbarog lang gihapon nga lig-on. Wala na tumpag. Here comes another person who builds his house on sa balas. Nabot ang bagyo, hangin, ulan, kusog. Og ingon din ha sa verse nga gibasa nako, it will collapse with a mighty crash. Unsa maibut pasabot ani? Ibutang nato ang ato ang paglaom din ha sa Ginoo. Nag-ingon dito sa Salmo, ingon din sa verse 7, He is my mighty rock. Siya ang akong gamhanan nga bato. If you are building your house, your life on a sure foundation, nga mao ang bato nga si Jesus, for sure, imong paglaom, tinuod yun nga mahitabo. Amen? Di gyud mapakyas, dili matungpag, ug unsa man nga maunos og bagyo nga maabot sa kinabuhi. Unsa man nga problema nga maabot, balatian nga maabot, dili ka mabalaka. Kay naglaom ka, imong paglaom naa sa lig-on nga patukuranan. Amen? Kung ang imuhang gilauman, ang imuhang pagkamaayong tao, imong pagkagwapo, imong pagka-bright, sana siya sa foundation nga huyang, nga sa dihang moabot ang pagsulay, moabot ang hangin, ang bagyo sa kinabuhi, tumba. Collapse. No? Let us put our hope in the Lord. Amen? What does trust means? Unsay but pasabot sa pagsalig. Ingon ang dictionary na it's a firm belief in the reliability, truth, ability, or strength of someone or something. Yan diha nga. Ang pagsalig, no, trust, it means firm belief, lig-on nga pagtuo, no, in the reliability, sa pagkakasaligan, sa kamatuoran, sa abilidad, sa kusog, sa usa ka tawo or something. Mo na ingon ang dictionary. Pangutanan nako,
Kaya ato mang ibutang naaman tay butangan sa atong pagsalig, do naman tay gisaligan. It's either ang Ginoo or unsa man na imong gisaligan. Ang pangutanan nako, is God reliable? Reliable ba ang Ginoo? Kasi ba't sa reliable? Kanan sa Bisaya na kasaligan, no? Maasahan, no, sa Tagalog pa, no? Reliable ang Ginoo. Is God telling the truth? Amen. He is the truth. Oh? Is He able to carry us through life? Iyahabatang kanang sani makahimo ba ang Ginoo sa kasaligan ba ang Ginoo sa pagdala nato sa tibuok adlaw sa tong kinabuhi? Amen. No, is God strong enough to defeat our enemies? Amen. No? In all those questions, amen ang answer. Because ang Ginoo, kasaligan siya. Angayan siya nga ato ang saligan. Amen? Palakpakan nato ang Ginoo. Number 4, and this is my last point. What does putting our hope in God means? Number 4, in verse 8 gihapon, na sa later nga part, na yun diha, pour out your hearts to Him, for God is our refuge. Number 4 is, pour out your hearts to Him. Ihuwad. No, grabe, ihuwad yun. No, ihuwad ang imuhang kasing-kasing diha sa Ginoo. Sa Good News nga translation, nag-ingon nga, tell Him all your troubles. Sultihi siya sa tanan nimong mga kagubot. Tanan ni mo mga problema, sultihi ang Diyos. Oh, doon na bitaw kanta nga, kung ikaw may problema, sultihi siya. Kung ikaw may kabalaka, no, dala sa Ginoo, sultihi ang Ginoo. Ihilak sa Ginoo. Putting our hope in the Lord means to be transparent before Him. Unsa nang transparent? Ha? Kana bang makita ka, wala ka gi-x-ray bitaw. Makita hangtod sa pinakalalom sa imuhang kinabuhi. No? Putting ang pagbutang sa ato ang paglaom diha sa Ginoo, it means himo kang transparent diha sa Ginoo. No? Akong i-explain ni further. Ikaw ug ako dili ta kinahanglan mo pretend nga okay ta. Ayan. Because the social media is always showing happy people. No, bibo kaayong social media, mga jokes, may mga pa-trending din ha. No, malingaw pod kay ta, mga tawa ta. No, hantod tulo 5 ka oras na ta dinha sa social media, wala ta kabalo og naunsa nay nahitabo. Oh? But wala ka kabalo. Unsay nahitabo sa mga kinabuhian ng mga tawhana behind sa camera. No? Wala kabalo nga broken family siya. Wala kabalo nga kanang hapit na dito siya maghikog. Gusto lang siya nga daghang mo like niya sa social media kay nangita siya atensyon. No? Ikaw ug ako atubangan sa Ginoo, di ta kinahanglan magpretend, magpakaaron ingnon nga okay ta. Ingon diha sa Salmo nga atong gibasa, pour your hearts to Him. Ibuo ang imuhang kasing-kasing diha sa Ginoo. No, tell Him all your troubles. Take off your mask of pride and pretension. Tangtanga imong maskara, no, sa garbo og tigpakaron ingnon tubangan sa Ginoo. Pour out your hearts to Him. Not in social media. Ayaw pag-rant din ha sa Facebook. Oh? Ayaw pagpahungaw ba? Oh? Tibuok kalibutan na kabalo. Nga naglagot ka. Uy, unsa may labot nila nimo? Oh? Makasulbad ba di ay ang social media sa imong kalagot, sa imong kasuko? Oh? Sa imong kahiubos that you have been done an injustice sa ubang tawo. Only the Lord can give justice to us. Kaya wala gihustisya diri sa kalibutan.
paabuta ang hustisya sa Ginoo, paabuta ang revenge sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Pour out your heart diha sa presensya sa Ginoo. Not on ungodly people. Ayaw sa imuhang mga barkada nga wala kaila sa Ginoo. Ayaw sa imuhang mga friends nga kanang instead of hatagan kag maayong pagpanambag, inon pa inon ka, sige ato ning iinom, nganong mag-goal man kay iinom ni nato. Bawal ra ba ang kuan mag-inom? Kanang liquor ban. Dili malit lang di ay may og kuan ilimnon dito sa balay. Even so, ingana, pour out your heart sa Ginoo. Doon na kay mga problema, doon na kay kagubot sa imong kinabuhi. Duol din ha sa Ginoo. Duol og mga godly people. Imong sa leader, pahibaw Imong sa leader, makabalo na lang kung sa imong problema, kay nakabasa dito sa Facebook nga nag-rant ka. Mag-message na lang siya nimo, unsa din nahitabo nimo? Nabitaw na ingana ka nang magbutan lang ka og kanang smiley nga naghilak. Naday smiley nga naghilak. Kabalo na mo sa akong pasabot. No? Mura dito imong gibutan sa Facebook. Dayon or nagbutang baka ka og kuan ka ng I'm about to quit. No? Drama. Pangita ra dito og atensyon. No, daghan day kay mo comment dito what happened to you? No, kumusta ka? Daghan kaayo mga concerned people. Kuno hi. Imuhang sa leader, mag-message mo, unsa day ka? Kaya naa ka dito sa Facebook, nagpahungaw. Ayaw ibutan sa Facebook, imong sa leader nga, leader, kanang hiubos kay ko, nasubok kay ko, anak karon imo na. Imuhang sa leader, you know what? Ampuan ka. One of the best thing that a cell leader will do sa imuha is to pray for you, comfort you, kanang give you kanang words of encouragement. Mupadasig nimo, mupahinumdom nimo nga gihigugma ka sa Ginoo. Salamat sa to ang mga cell leaders. Palakpakan na to ato ang mga cell leaders. Kung wala pa ka cell leader, wala pa ka nabilong og cell group, ako gid kang gidasig nga be part of a cell group. You can approach any sa mga network pastors nato, nga kanang ingon nimo nga gusto kang mo join og cell group. Kay daghan kay benepisyo din ha sa cell group. Mo inspire sa pagbutang sa tong paglaom din ha sa Ginoo. Amen? So pour out your heart diha sa Ginoo. Putting our hope din ha sa Ginoo, it means being transparent diha sa Ginoo. Ingon ang Psalms 142 verse 1 and 2. Salmo 142 verse 1 and 2 sa NIV nga version. The psalmist ingon siya nga, si David nag-ingon siya, I cry aloud to the Lord. Grabe siguro kay ni ka talahilak si David, no? Kusog man kay siya mo tiyabaw sa Ginoo. Ingon siya, I cried aloud to the Lord. I lift my voice to the Lord for mercy. Lord, tabang! Kaluy iko Ginoo. Have you tried that? Nakasulay ka, ana. Yung ka nang niduol ka sa Ginoo. Nga, Ginoo, kaluy iko, tabang iko. Siguro, gamay ra siguro. Katura siguro mga tao nga suod kay sa Ginoo. Close kay sa Ginoo. So meaning, kung wala siguro ka nakahimo, ana, probably maulaw ka sa Ginoo. Wala siguro kaayo kakaila sa Ginoo ing ana ka close sa. Kay dili man kakaduol sa Ginoo like David did. Ning tiyabaw sa Ginoo. Siguro makatiyabaw lang siguro ka sa imong kinabuhi kung desperado na jud kay ka. But dili pud pasabot, dili ta kinahanglan magpaabot ana nga sitwasyon sa tong kinabuhi. Daily on your devotional, you can pour out sa Ginoo. Dili kinahanglan nga maabot pa nga mabuak pa imong kasing-kasing ay ha pa ka motawag sa Ginoo.
Ingon, tell Him all your troubles. Sultihi ang Ginoo sa tanan nimong mga problema, sa tanan nimong kagubot. Balik ko sa Psalms 142. I cry aloud to the Lord. I lift my voice to the Lord for mercy. I pour out before Him my complaint. Grabe si David nagrant sa presence sa Ginoo. Oh? Well, dili ingon nga, ay, wa man gud siya Facebook sa una, te. Kung naa pa to'y Facebook account si David, gabi, daghan na kay tong followers. I tell you, kung maski na ay Facebook account si David, dito gihapon siya sa presence ni God magrant. No? I pour out before Him my complaint. Before Him, I tell my trouble. Oh? So, mahimo tang transparent diha sa Ginoo. This is one of David's psalm, no? Kaning sa 142 diha sa Ginoo. What made David holds the title of being a man after God's own heart is his being transparent atubangan sa Ginoo. Si David iyahang gibutang tanan niyang paglaom diha sa Ginoo. Ang Dios lang ang iyang gilauman. It doesn't mean nga si David perfect, because we all know nakasala siya, daghan siya mga palpak, daghan siya mga kapakyasan, but wala na nakababag nga gitawag siya sa Ginoo nga a man after His own heart. Because David, he was so transparent at abangan sa Ginoo. Dili kinahanglan magpretend. No? Dili ang atong pagsimba sa Ginoo, it doesn't come with how we look. Atong pagsimba sa Ginoo, it doesn't come with how we dress, how we put ourselves together, but how our hearts are connecting to God. Oh, muna siya. Oh, so let us put our hope din ha sa Ginoo. Sa pagtapos, pangutana, nganong ibutang man nato ang atong paglaom sa Ginoo? Nganong lauman man nato ang Ginoo? Simple ra kaayo ang tubag. Because He is reliable and He is trustworthy. Kasaligan ang Dios, no? Ang ngayan ang Ginoo sa atong mga pagsalig. Why do we put our hopes on unreliable things? Mga kabtangan nga mahurot lang, mahurot na, mga kwarta mahurot. Bisag kung sa pagkadaghan ay mong kwarta, mahurot lang gihapon na. No? Mga tao, nga mayon sila nga saligi lang ko. Pero mapakya sa day gihapon. Mga tao nga mamakak. No, masalig ta nga kanang makasulod lagi tag trabaho. No, kanang sudlon lagi ta kag trabaho. No, salig-salig pud ta. No, naglaom-laom pud ta nga makatrabaho. Pero nahuman na isa ka semana, duha ka semana, isa ka bulan, duha ka bulan. Wala magyapon ko'y trabaho. Dahil ang tao nga nagpasalig nato, di na makontak. Nag-usab na og number. No? Isud kaayo kung butang nato atong paglaom diha sa tawo. Ayaw ibutang imong paglaom diha sa imong alam og kahibalo. Kay mo fade lang pud na siya. Put your hope in the one who made the universe. Put your hope in the one who promises and will bring it to pass. No? Ang Dios dili sama sa tawo nga mamakak siya. Ang Dios kasaligan siya. Unsa iyang gisulti, matuman. Ingon iyang pulong nga heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Amen? Oh. Sa pagtapos, let us listen to this song. Makahimo pag ministeryo nato. Usa ni sa nakapaministeryo sa ako kini nga awit, it's called Defender. Oh. Let's allow the Holy Spirit nga mo ministeryo sa ato ang kinabuhi. You've even gone to win
the head of my enemy, and you come back and you call it my victory. You go before I know that you've even gone to win my war. Your love becomes my greatest defense, leads me from the dry wilderness, and all I did was praise, and all I did was worship, and all I did was bow down, and all I did was stay still. And hallelujah, you have saved me so much better your way. And hallelujah, great defender, so much better this way. Where my heart can seek to find your truth, your mercy is the shade I'm living in, and you restore my faith and hope again, and all I did was praise, and all I did was worship, and all I did was bow down, and all I did was stay still. And hallelujah, you have saved me so much better your way. And hallelujah, great defender, so much better this way. Hallelujah. And hallelujah, you have saved me so much better this way. And hallelujah, great defender, so much better this way. When I thought I lost me, you knew where I left me. You reintroduced me to your love, and you picked up all my pieces, put me back together. You were the defender of my heart.
And when I thought I lost me, you knew where I left me. You reintroduced me to your love, and you picked up all my pieces, put me back together. You are the defender of my heart. When I thought I lost me, you knew where I left me. You reintroduced me to your love, and you picked up all my pieces, put me back together. You are the defender of my heart. And hallelujah, you have saved me so much better your way. And hallelujah, great defender, so much better your way. Hallelujah. Nindog ta mga igsoon. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Let's allow the Holy Spirit to minister sa ato ang kinabuhi karon. Samtang ang tanang ulo duko, tanang matay piyong. Let us just be honest and transparent atubangan sa Ginoo. If any of you nga naa karon gabi una, ibati nimo nga wad-an na ka og paglaom sa imong kinabuhi. Ako kang gihangyo ipataas imong kamot so that we can pray for you specifically. Tanan nga imuhang hunahuna na wad-an na kag paglaom, be it sa imong trabaho, sa imong pamilya, mga relasyon nga nangaputol, nangaguba, financially ba kaha, spiritually ba kaha, basin hunahuna nimo wa na kay paglaom, nga pasayloon ka sa Ginoo. Pataas imong kamot so that the Lord, wherever you are, can touch you. Dili siguro ko makatandog nimo, dili siguro si pastora makahikap nimo sa imong gitindugan karon, but just feel the touch of the Holy Spirit sa imong kinabuhi karon. Ug punon ka sa paglaom nga gikan ni Jesus. Lord, I pray for everyone that is lifting their hands tonight, Lord. Nahimo sila nga transparent at ubangan nimo, Ginoo. Maybe naa na sila, Ginoo, sa katapusan nga pisi sa ilhang kinabuhi, Lord. Siguro nag-smile lang sila sa gawas, but sa sulod, Ginoo, puno na sila sa frustrations, puno na sila sa kasubanan, puno na sa mga problema. Ako nag-ampo karon, Ginoo. Just as you are here right now, Lord, ang among paglaom, I pray, Ginoo, Lord, puna sila sa imong paglaom. Mailhan kanila, Ginoo, nga ikaw ang source sa paglaom, the source of hope, Lord, and that you will not leave them nor forsake them, Lord. Maybe daghanag mga ningbiya nila, Ginoo, daghanag ni undang ning surrender nila, but Lord, you will not surrender on us. Lord, you will see us through, Lord God, hangtod sa katapusan, Ginoo. I pray, Lord, kung naa may naghuna-huna nang musurrender na sa iyang pagkinabuhi, I pray, Ginoo, nga mupadayon siya karon, Lord, full of hope, full, Ginoo, puno, Ginoo, sa inspiration nga gikan nimo. Puno, Lord God, sa paglaom sa imong saad, sa imong pulong, Ginoo. Tungod kay dili ka mopakyas, Ginoo. Dili ka mamakak sa imong saad, Lord God. Lord, I pray, Ginoo, sa matag usa nga nagpataas sa ilang kamot right now, Ginoo,
Just touch them, Lord God. O puna sila, Ginoo, ilang kasing-kasing, Ginoo. Puna sa paglaom diha kanimo. Paglaom nga makaplagan lamang diha kanimo, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Dawata na igsoon. Dawata na igsoon. Dawata na bagong kusog, bagong paglaom diha sa Ginoo. Dawata na karon, dawata na karon. Hallelujah. Pasalamati ang Dios, pasalamati ang Dios. Pasalamati ang Dios. Thank you, Jesus. Last verse, ingon ang Isaiah chapter 40, verse 30 to 31. Even mga batanon, even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord, kadtong nisalig, kadtong nagbutang sa iyang paglaom din ha sa Dios, will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Dawata na igsoon, receive the Lord's strength tonight sa imong kinabuhi. Come on, just praise Him. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, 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 Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Salamat, Ginoo. Magibago ang mga kusog karong gabi una. Lord, padayon mi nga magkupot nimo, Ginoo, ang paglaom sa amo ang kinabuhi. Dili mapakyas. Dili, Ginoo, matumpag. Tuod kay lig-on ka nga bato nga among gisaligan. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Makapanglingkod ng mga igsoon.